O Dwayne, kumusta man yung pag-eskwela? Paningkamot og taro nga, ayaw ko ba akong pangandoy ni mo, Dwayne? Dako kay may expectation ni mama ni mo ba na makahuman yung kag-eskwela? Grabe, nag-study pa para makabuot lang dyan ang inyong pangandoy ni mama o papa. Mo ganino nga maningkamot yun, dili manundugan ang ubang mga estudyante. Kay dako kay na mo nang hagit ni mama ni mo nga makasakag stage nga ma-honor ka. Honor pa, hindi pa ay, ka-bright na ako. Ayaw gid hatagi og kumpiyansa sa imong pag-eskwela. Kay si mama ni mo nato ihatag regalo, ning padala niyag sweldo pohon. Paningkamot yun, pabilib ba gid mi? Sus pa, wala problema. Kaysa among eskwelahan ako may top 1. Oh, mo na akong giingon nga paningkamot yun, pag-focus. Kay mo na ipangandoy na mo ni mama ni mo nga makahuman yun ka sa pag-eskwela. Nanarbaho mi para lang yun maka-eskwela kag tarong. Para mahatagan kag mayong kaugmaon. Lagi pa, maningkamot ko ay. Para lang dyan ninyo ni mama o papa. Pa, exam ba na mo karon mo ni bayro na no? Uy, kadako ko na ni. 300 yun. 100 yung kaya pa, kay exam na mo ron. Na, sa katapusan para ba akong sildo? Sige, nagod pa, tagain ang gud ko. Di ko ka-exam ane. Kung na lang na yung pangandoy ni mama, di ko ka-exam. Oo, siguro ginagbayad dito ha. I-exam ra ba nga, masige ka ka-exam. Lagi pa, ibayad yung ko na para maka-exam ko. Oh, ang imong bag na check na nimo? Mas sinalimtan nimo ang guna, ikaw ba'y pinakadakong garden dito sa inyong eskwelahan? Ay hala, kumito na ko nadala pa. Nawa lagi, nalimtan na nimo, naraskilin ang guna oh. Dita na ibent, isuli sa bakay, malimtan na ni. Kaya ginikalimting mong guna ha? Kaya mo gini-importante kay ito si mong garden. Odwin, paningkamot ito si mong exam ha? Kaya mo duty na ko. Lagi pa. Yati, nanamday kong boss na iba'y nalit naman day ko. Pastila. Ay, kalami sa feelings. Bisang way kasi, daw sa butag balon, kwarta-kwarta. Pero unyar ko mauli yung hapon ay. Si Dwayne man lang nagdala-dalag bago. Dwayne, eskwela lagi ka, bisag way klase. Unsa man di ay, mo ni diskarte para makakwarta. Dwayne, dili ka malayas mong ginikanan dito. Nananing ka mo tog trabaho para lang may ka-eskwela ka. Niya karon, imo rang giatik-atik para lang makakwarta ka. So, suote butan ni diskarte. Ako pa nimo din, may pagmagbago ka. Mintras, dili pa ulahi ang tanan. Oh, hello my loves. Oh, pa-out na ko sa trabaho. Oh, tong anak. Ay, oh. Exam mga nila ron. Grabe yung paningkamot itong eskwela. Walay problema. So, my loves. Parting bright tag yung bataay yun. Parting yung pagkaliwatan itong duha. Oo, sige, sige. Amping diha ha. Sige, bye-bye. Call, kinsay gingna ni mga bright call? Ay, akong anak ba nag-eskwela? Bright kaayo. Siya daw mo'y top 1 sa ilang eskwelahan. Kasi nag-eskwela call. Nga mo may klase karon. Sure, exam nila ron. Gitagaan ginakutog pang bayad. Kasi exam call. Wagon may klase. Classmate, manggod me. Na, impas akong 300.